Day patay nga dolphin na palgan sa lungsod dito sa Katmon. Pastilan magkatropa. Atong i-check ang dugang gitali katropang Benji Talisik. Live report. Dagang sila magtrabaho sa pagkatapag Joben ang buhatan sa Department of Environment and Natural Resources kung DNR sa lungsod sa Katmon magsugod na o kaya nasugod na sa investigasyon melabot na sa usa ka patay nga lumod o kaning dolphin nga napalgan sa kadagatan dito sa Barangay San Jose sa nasgutang lungsod kagahapon adlaw Hunyo 1, 2026. Kini atong liban sa Katmon Police Station sa atong nga pagsayod kalabasab sa ang kinamang patay lumod sa kini agabawg dapit nasiran nga ang kini mao nga Katmon Police ni padala usab og ilang investigador dito sa lugar kun asa napalgan ang kini maong lumod aron sa pagkuha sa dugang impormasyon apat ang kabuhatan sa DNR boy duli katungod sa pagpangalap sa mga kasiran kung sa hinundan sa gamantayon sa maog nga kanig dolphin. Ang kapulisan magagad lang sa DNR sa ilang resulta sa ilang himong o himoong investigasyon kung kinahanglan gali ang presensya sa PNP diha na motabang og musugod sa ilang investigasyon ag Katmon PNP. Nga usa ka mananagat ang nagkadiskubre sa patay ng lumod maong gidala kini sa baybayon wa pa sa masuta kung babae ba o lalaki ang kini mong lumod nga nagitan sa kadagatan sa Barangay sa Katmon, Cebu. Katropang Benji. Yes, Tribal. Natural site binig dolphin diha. Naanad ba ni sila nga makita sila dolphin diha sa kadagatan diha sa Katmon o nabaguhan sa sila ani? Yeah, para itong i-verify po sa DNR o mga daw katapos ni Paul kay considering nga ang kining dolphin labi na sa sitwasyon kung posible ba kini nga gikan kini sila indapit niya tungod sa sitwasyon sa itong klima sa panahon karon init nga posible ba kini nga posible ang kining mong lumod tungod sa kini sa panahon morning hinro nga matay but ato verify kung ang kini mong libit ba doon na ba yung mga kanang nahimo ba ning lagan sa mga lumod kito pa katulad po mara to verify ka sa DNR tungod kit ubay yung mga pangutan na o inguman o sa may posible nga prevention himon sa DNR alone na di na masubli pa kini mao nga mga lumod nga nas kadagatan ang mamatay kito po telepon kada pagjaban. Salamat katropang Benji. Mo ka ng update nga report kalabasab sa kaning lumod ginigitan nga patay lumod dito sa kadagatan sa Barangay San Jose sa lungsod sa Katmon. Katropa sa gihapon ang magkalimot sa mag-apply kanunay sa Santone Herbal Oil o paggamit ng pag-apply og Santone Herbal Oil sa katong mga wa ni mga buhok diha katong mga medyo patubo ba na magkatabang ni mga kataba nga motubod yung buhok or magpaligon nga muhamis o bihimso yung buhok mga kataba hindi mo kini siya sa kapalitan mabalit sa pamasyag butika sa lugar. Alang sa Kiyosang Pilipino para sa Pilipinas yung katropa, Benji Talisik. XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold. Mapalit sa mga butika sa inyong lugar.